Oh, ayusa, nakasuway na ba magtukob og sinuglaw? Sinugbang daboy o kinilaw nga bansikol? Ikahuman imo ra na siyang isagol-sagol tanan. Mikos-mikos din ang sinugbang daboy o kinilaw nga bansikol. Di pod matabas-tabas, purting pagkaayusa. Butang nga nagsiling nga kulikot, away gilatan ng mga singgaw, purmag mga lonos. Asos wagi pasaylong mga singgaw, hinabhabay na pod. Grabe ko sugam kadaglamoy, purti dagkuwag mga pabawnan. Tsag hilamos na sa usaw, pagkahuman natong panukob dia, gitunaan na nas mga singgaw largo. Hinay mga nangawan, hindi kang pusundayag, lahos. Oh, di na punta. Sugdan na to. Magpalito sa tadres merkado ug matukob na to. Birada tarong sinuglaw. Magpalito sa taning daboy. Ato man siyang sugbaon. Wanay daghang suntayag, nagpakilo din tanan nate. Ato na lang gipatagudaan para dali rang proseso sa pagsugba na to. Ikahuman isoda is plastic, kana goods. Diara gibitbit na sa singkaw nga purmag lunos. Pagkahuman na tong palit og daboy, ari na punta sa isdaan. Kani atong bansikol kay ato minipikas kinilaw. Nagpapulit na dayon tadi ako sa kabuok. Pagkahuman na tong pamalit og isda, ari na punta sa tong suki nga palitanan na tong materyales. Matik batsi na ta. Losobon tani diri tinubdan sa sitio Liki. Hapit na lang po nigtuna ang mga singgaw kay wanay kaligo-kaligo, maligo rag mataligsikan. Usa po na siya sa tinubdan diri sa tabuilan. Di pod matabas-tabas diri, daghan po kay kakaliguan. Matik dira abot na ta. Gipangdanan nas mga singgaw nga atong mga materyales. Lugsongon na tani diri tinubdan sa sitio Liki. Aw dira abot na ta diri sa tinubdan. Di pod matabas-tabas diri, purti pod pagkaayo sa tunaan. Ari ta diri magsugba, ipamutang na nato mga materyales dia. Okay kana daog, purti pod diri bugnawa kakaliguan. Di jud ka magproblema sa tubig. Pwede ra jud kayo kadiri maligo buntag undang hapon. Free ra jud kayo maligo kadiri. Wanay daghang pasundayag, ikuha na nas usa ka singkaw natong isda nga kilawnon. Purti jud pagkaayo sa ni ron. Matik gilipiyuhan na nas usa ka singkaw para ato na ning huwa-hiwaon. Diara ato na ning huwa-hiwaon. Amaw na ni siya isagol sa tong sinuglaw. Matik dira human naghiwa-hiwa sa usa ka singkaw. Isod na tani diha sa sudlanan. Diara tong daboy ng inog sugba. Ato sa ning hugasan gamay para mawagtang ang mga bawo-bawo. Daog human naghugas. Batsi na ta pikhan na tani sa pagsugba. Baga natong uling awan ni daghang langay ibutang na natong sugbaan. Painito no sa tanang gamay atong sugbaan para dili mo pilit atong inog sugba. Samtang nagpainit pa ta sa atong sugbaan, ato sa ning marinito natong daboy. Buyok-buyok ra na nato na diha og patis. Pagkahuman natong buyok sa patis, pugan na nato ning limonsito. Apang pawagtang man na siya sa baho. Okay daog ready na natong inog sugba. Awan ni daghang pasundayag, sugdan na nato sa pagsugba. Ipangdangdang natin natong daboy sa kayo. Kana goods, motukob usag lami-lami ang mga singkaong ron. Okay daog no managplastar tanan. Asos di matabas-tabaso porting pagkayo sa daboy. Nagaso-aso na pagkayo. Hapit na malutong ilawom. Matik ato sa ning pamalihon kinapagod ng ilawom. Asos na paig ni jud pero daog na na. May ni dahay mas mo. Tukbon niya po na sa mga singkaong suway pagduha. Aw ato sa nang wisik-wisikan og sabaw sa tong minarinit para mononot gid yang lasa sa kaunoran ba. Okay daog ato na ning panghauno ng uban kinapagod na. Asos di matabas-tabas porting pagkalamia. Amo na siya isagol sa tong sinuglaw. Ato na siyang hiwa-hiwaon niya isagol din sa tong kinilaw. Aw matik man na tagsugba. Ato na ning dalon sa ubos ari ta diri mo tukob. May ni diri kay duol tas tubig. Painala na tani gugas sa tong kilaw nun. Ibutang usa tani diri dahon sa saging. Pagkahuman ato na din ning hiwa-hiwaon natong daboy. Di matabas-tabas pagkahiwa porting pagkadakuha. May na kunong di mapingi sa mga singkaw igtukob. Aw matik ato na ni isod atong kilaw nun sa sulanan. Ikahuman buyukan na nato ning mga materyales nato. Di matabas-tabas porting pagkayo sa ni ron kumpleto mga materyales. Okay-ukayon sa nato gamay para mononot ihang baw sa atong kinilaw ba. Aw buyukan na nato ning suka nga tuba nato. Ikahuman imikos-mikos dayon. Kana goods. Ibutang na din tani atong sinugbang nga daboy. Awan na daghang pasundayag ikamot na sa usa ka singkawong dia. Ikahuman ato din ang ukay-ukayon para masagol ang mga baho ba. Aw syempre ato na nang timplahan. Ayob-yoban nagbitsin gamay. Okay daog na na. Ato na hiwa-hiwaan na ning pipino. Pagkahuman og hiwa-hiwa sa tong pipino ato na ning ibahog diri sa tong sinuglaw. Ikahuman kutaw-kutawon dayon. Asos porting pagkayo sa di matabas-tabas. Aw syempre buyukan din nato nag-asin. Sagolon na ikahuman. Amo na ni siya gitawag og sinuglaw. Sinugba og kinilaw. Ato ding hiwa-hiwaan na ning siling nga kulikot. May nang maganghang atong sinuglaw ba. Ikahuman ato din ibuyok diri sa tong sinuglaw. Aw sos porting pagkayo sa sagol-sagolon na ikahuman para mohangyod ba. Okay goods. Ato na din hukaro na tong bahaw nga porting pagkagahia. Awan daghang suntayag tukbon sa namon hala habhab mga lunos. Habab sinuglaw ba? Habab sinuglaw. Buhay ko yung kahang bay. Hang Nilaw ko na ito. ang isda. Ay, naluto ba? Sinuglaw sinuglaw. Ako, panood ko sa Dosing Talo mo. Napanood ko sa Dosing Talo. Sinuglaw. Abab! Sinuglaw. Tingnan ninyo mga singkaw.
Hinog ba? Hinog ba ba? O kinilaw? Ano siya tawag sinuglaw? Kulamos eh. Nuglaw. Pretty. Ah, grabe oh. Ilis. Apa? Vegetable. Asli sekali. Asos porting pagkayo sa tukob sa mga singkaw, paksit ang bahaw nga gahi. Pagkahuman na to panukob, ag itunaan nila sa usa ka singkaw largo. Ganda tra mga tinggaw eh. Kain pa ng kain. Ganito sila. 4, 3, 2, 1. Sa grabe taas ang utong sa usao. Mosabog Lunes tunga Biyernes. Kay karon man taw nakatuslag tinubdan ng mga singkaw. Asos grabe makadagkaligo eh. Ang ango man taw ni Pinoyanan sa mga singkaw. Di matabas-tabas gi pahimuslan pagayo kaligo. Awan ni kang pasundayag mag shout out sa atong mga singkaw. Shout out kang Janjan, kang Roji, kang Joshua Balazo, kang Tor DM Tayong, kang Sina, kang Juniver Alcoma, kang Vincent Maaghop Siracarpio, kang Reden Nolasco Labides, kang Jakay Sir Marlemonte, kang Bebe Catife Rupuesto, kang Vinde Blanodin, kang Drone Elish, kang Liam Sapmok, kang Janjan Libuon o kang Gerald Tisoy Artaho. Shoutout na ninyo mga singkaw. Comment mo mga singkaw sa itong latest upload at turutog pag first 15 comments sa itong shoutout. Dili lang takutob mga singkaw. I-share o i-like ng video para mas daghang patang matukob.